Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Jesucristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo maanaa kaninyo. Maanaa sa kaninyo. Maigsuon karong adlaw gisaulog sa simbahan ang pista ni Santa Cecilia, Birhen o Martir. Patrona ni siya sa mga musicians o mga choir tungod sa iyang halang o langit nung awit sa dihang gipatay siya. Nagsigi siya daig sa Ginoo, pinaagi siyang pag-awit niya. Iyang gipili ang kamatayon kaysa musunod sa gusto sa kalibutanong mga otoridad na walay mga pagtuo. Uban kaniya atong yampo padayon na unta ang kabubuton sa Dios, mauntay maghari sa atong katilingban, sa atong mga leaders, labi na sa atong mga leader sa gobyerno. Ang ato sad ng mga benefactors and donors nga nagsigig sunod sa pagkamanggihatagon sa Ginoo, mahatagan unta sa mga grasya usab na ilang gikinahanglan, labi na gyud ang maayong panglawas ug ang kalambuan sa kinabuhi. Ato karong andamon ang atong kaugalingon pinaagis paghinumdum ug paghinulsol sa atong mga sala. Ikaw nga gipadala aron pag-ayo sa mga mahinulsulon, Ginoo kaluy-i kami. Ginoo kaluy-i kami. Ikaw nga mianhi aron pagtawag sa mga makasasala, Kristo kaluy-i kami. Kristo kaluy-i kami. Ikaw nga nagalingkod sa tuo sa Amahan aron pagpangama alang kanamo, Ginoo kaluy-i kami. Ginoo kaluy-i kami. Kaluy-an unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita, paminawa nga mapuangoron Ginoo ang among mga hangyo og tungod sa pangaman ni Santa Cecilia imong martir, dungga nga maluluyon ang among mga pag-ampo. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Pagbasa gikan sa unang basahon sa Makabeyo. Samtang si Hari Antioco milabay sa Mesopotamia, nakadungog siya mahitungod sa usa ka syudad didto sa Persia nga gihinganlan og Ilimays nga gibantog sa iyang kadato sa plata ug bulawan. Ang templo bahandianon kaayo, may mga taming nga bulawan, kutamaya ug mga hinagiban nga gabilin didto ni Alejandro, anak sa hari nga si Felipe sa Macedonia, nga mao ang unang naghari sa Imperyong Griego. Miabot si Antioco ug misulay sa pag-ilog sa siyudad ug pagpanakmit sa mga butang niini, apan wala siya mulampos tungod kay ang mga lungsuranon nasayod man sa iyang gilaraw nga buhaton ug nagtigom sila sa ilang mga kasundaluhan aron pagsukol kaniya. Sa dako niyang kahiubos, misibog siya aron pagbalik ngadto sa Babilonia. Didto sa Persia, usa ka sinugo miabot kaniya nga
dala sa balita nga ang mga kasundaluhan nga iyang gipadala ngadto sa Hudiya na parot. Si Lisias ug ang iyang mga kusganon nga kasundaluhan napugos sa pagsibog gikan sa mga Hudiyo nga gilig-o na karon sa dugang nga mga hinagiban, kahimanan ug mga sinakmit nga ilang nakuha gikan sa gibuntog nilang kasundaluhan. Giguba sa mga Hudiyo ang butang nga gihinganlan nila ang makalilisang nga talan-awon nga gitukod ni Antioco ibabaw sa altar sa Jerusalem. Gilibutan usab nila ang templo ug tagas nga mga paril ingon sa kaniadto ug gikuha nila og gibutangag mga kuta ang lungsod sa Bitsur, usa sa mga lungsod nga kaugalingon sa mga hari. Sa pagkadungog sa hari nining maong taho, nakugang siya ug wala makatingog nga sa ingon mihigda siya nga gisapot pag-ayo tungod kay ang maong mga butang wala matuman sumala sa iyang gilauman. Nagpabilin siya nga masakiton sa taas nga panahon, sa diha nga ang mga balod sa kawalay paglaom, mibanlas kaniya hangtod nga sa katapusan nakaamgo siya nga hapit na siya mamatay. Gitigom niya silang tanan nga gihatagan niya sa titulo, mga higala sa hari, o giingnan sila niya, dili ako makatulog ug naguol ako ug nabalaka. Sa sinugdan nangutana ako sa akong kaugalingon, ngano nga kining dagkong mga balod sa kagulanan, mibanlas man kanako nga unta maluluyon man ako ug higustuhan pag-ayo sulod sa akong pagkahari. Apan unya nahinumdum ako sa mga kasaypanan nga akong nahimo didto sa Jerusalem, diha sa akong pagkuha sa tanan nga mga butang nga plata ug bulawan gikan sa templo, ug misulay ako sa walay maayong katarungan sa paglaglag sa mga lumulupyo sa Judea. Nasayod ako nga mao kini ang katarungan ngano nga kining tanan nga makalilisang nga mga butang nahitabo kanako ug ako hapit na mamatay sa kawalay paglaom dinhi niining yuta nga langyaw. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Magsadya ako sa imong kaluwasan, O Ginoo. Magsadya ako sa imong kaluwasan, O Ginoo. Pasalamatan ko ikaw, Ginoo, sa tibuok kong kasing-kasing. Ipadayag ko ang tanan mong katingalahang mga buhay. Maglipay ako ug magsadya diha kanimo. Awitan kong pagdaig ang imong ngalan, o labing hataan. Magsadya ako sa iyong kaluwasan, O Ginoo. Kayang akong mga kaaway napabalik, nagalimbuad ug nalaglag sa imong atubangan. Gibadlong mo ang mga kanasuran o gilaglag mo ang mga dautan.
gipapas mo ang ilang mga ngalan hangtod sa kahangturan. Masaya ako sa iyong kaliwasan, O Ginoo. Salit agngay lang giladlad, napitik ang ilang tiil. Kay ang hangul dili kanunay hikalimtan, ni ang kalauman sa naguol, mahanaw sa kahangturan. Masaya ako sa iyong kaliwasan, O Ginoo. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Manaw sa kanila. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Lucas. Himayaon ikaw, O Ginoo. May mga Saduceo nga miduol kang Hesus, kini sila mao ang nag-ingon nga ang mga patay dili mabanhaw. Nangutana sila kaniya, magtutudlo, nagsulat si Moises niining balaod alang kanato. Kung ang usa ka tawo mamatay ug may asawa nga nahibilin apan walay anak, ang igsuon niadtong tawhana kinahanglan mga sawa sa byuda aron manganak sila alang sa namatay. May 7 ka magsuong lalaki ang kamagulangan na minyo og namatay nga walay anak. Unya ang ikaduhang igsuon nangasawa sa byuda. Ingon man ang ikatulo hangtod nga ang 7 ka magsuon nakapangasawa sa babae og nangamatay silang tanan nga walay anak. Sa katapusan, ang babae maoy namatay. Karon sa adlaw nga banhaw na ang mga patay, kinsa man siyang asawa nga silang tanan nakapangasawa man kaniya. Si Jesus mitubag kanila, ang mga lalaki ug babae niining panahona nagminyoay. Apan ang mga lalaki o babae nga angay banhaon o magkinabuhi sa umaabot nga panahon, dili na magminyoay. Sama sila sa mga anghel o dili na mamatay. Mga anak sila sa Dios, kay gibanhaw man sila. O gitin-aw gayod ni Moises ang pagmatuod nga banhawon ang mga patay. Sa bahin nga nagsaysay mahitungod sa sampinit nga nagdilaab, naghisgot siya mahitungod sa Ginoo nga mao ang Dios ni Abraham, Dios ni Isaac o Dios ni Jacob. Kini nagpasabot nga siya mao ang Dios sa mga buhi ug dili sa mga patay
kay alang kaniya ang tanan buhi. Pipila sa mga magtutudlo sa balaod miingon, maayong pagkatubag magtutudlo. Ug wala na gayod sila mangahas pagpangutana kang Hesus. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daigod ikaw, O Kristo. Ang atong unang pagbasa naghisgot sa kasakit nga gibati sa usa ka hari nga nagdaog-daog sa laing mga nasod o panguha pagid niya ang ilang mga bahandi sama sa mga bulawan, mga plata, iya pag yung gipamatay ang ilang mga katawhan nga wa niya mauyon eh. O miabot ang panahon na siya nasad maoy nagantos, napildi ang iya mga sundaos gubat niya, nahimo na siyang masakiton. Kini di ang pag-antos bunga gid ni sa atong pagkadili mahigugmaon. Inga ang imong tupad, nag-antos ka, naon sa may imong giantos ron. Kani si Antioco ang iyang giantos, di siya katog. Daghan kay ron dili katog. Sige nag-inom og mga pills para lang pagpakatog. Kana, gamay ra man ang pag-antosa pero usahay baya, makapastress baya na. Kinsa dinhi ang dali kay makatog, ta sa kamot. Minos mogsa. Kanang dili kay katog, daghan nagsala. Oh. Di mo to, ako konbinsido gyud ko ana. Basta daghan gani kagsa, maglisod jud kag katog. Anhara jud ka ma-relax kung ang imong sala mag-anam sa kadyutay. Sa inyong tanaw, nato ro mga pangulo, mga authority sa tong gobyerno, daghan silagsa o jutay. Anong nahibaw man mo? Galisod na sila katog ron. Mao na ang unang silot sa tao nga daghag sala, kana yung imong inner struggle or inner pain, inner chaos or conflict nang maggubot ang imong galamhan. Kung ang ato na ganing galamhan or ang atong kasing-kasing o gunahuna maunay samukon, maglisod gid ta og alkontra ana. Kay 24/7 mukuha na, mo torture na nato. Mas may pa nang imong kaaway, kontras politika, laing nasod. Mas maayo pa na kay makapangandaman ka. Nya kung ligon-ligon ka, mapildi man na nimo, mohilo man na. Pero kana na gani imong ilawom sa imong kasing-kasing o gunahuna, mao na gani mo torture, perting lisura gid ana. Mao na ang sala mo'y hinungdan. Ug unsa maning sala, mao ni siya ang kakuwang nato sa pagsunod sa gugma nga gisugo sa Ginoo nato. Muna si Santa Cecilia ug ang ubang mga martyrs, practically ang tanang mga santos, ang gugma nila diha gyud gasugod sa gugma sa Ginoo. Nya kining gugma nila sa Ginoo mo'y ilang gitranslate ngadto sa pagpakigrelasyon sa isig katao. Kung mo supak na gani
sa ilang gugmas Ginoo ang usa ka relasyon ila ginang wagtangon. Gilingiya imong tupad na kumusta imong mga relasyon karon. Imong relasyon ba wa ba'y nasupak, wa ba na makasupak sa Ginoo? Ha? Kanang nagpuyo-puyo, nakasupak na sa Ginoo. Oh, naidagan kay karon gapuyo-puyo, magsige iyong I love you, pero wa sila mo ingos Ginoong I love you. Kay nga naman, di man sila kasulti sa Ginoong I love you, kay ila manggisupak ang sugo sa Ginoo. Moabot yung panahon, torturon sa na sila. Lagi. Kanang corruption, kanang pangawat aning kwartang dili imo, labi na kwarta sa gobyerno o kwarta sa simbahan. Unsa man na, nagsupak na sa gugmas Ginoo o nagpauyon. Kanang tanang nangurakot dinhi sa simbahan, diha sa gobyerno, galisod na nagkatog. Unya, kining gugma nato sa Ginoo kun ato gani ng puy-an, usahay mahimo ng hinungdan na kita sakiton sa kalibutan, gani patyon sa kalibutan. Mo nang nahitabo sa mga santos, labi na sa mga martir sa mga Santa Cecilia. Gisakit siya, gitorture o gipatay. Pero ang nakanindot mga igsoon, kung ligon gagay ng atong gugmas Ginoo, nga di kita musupak, bisan pag ang atong lawas gitorture o kaha gipatay, naa kanunay nato ang kalinaw o kalipay. Mao na nakanindot. Kasuway na mo ana, kanang awayon ka, libakon ka, dauton ka, pero malinawon imong kasing-kasing. Kasuway mo ana. Kinsay nakasuway ta sa ngamot. Kamong tupad, tamparusa ko no ninyo ng inyong kanang niisas kamot. Pero ayaw karon, inig-ingon ipakita ang panaginig sa unay unya, tamparusa gyud kusog. Unya kung relax or gani siya, pasabot ana tinuod ng iyang pag-isas kamot. Pero mo suko gani, namakak na. Lagi. Ay karon ba sa atong mga opisyalis sa gobyerno, kinsa man ang relax kaayo bisan pag-awayon. Kana duol-duol na sila sa gitawag natog paghigugma sa Ginoo. Kana bang bisag awayon, relax ra. Dili maratol, dili masuko. Bisan pagsawayon dihas publiko, dauton dihas publiko, dili gyud masuko. Ang ilang tawag ana kanang dali masuko. Akong sigitan o social media gitawag na nilag balat sibuyas. Gana bang pikon kayo ba? Pikon kayo. Unsa to'y tawag anang, unsa to'y binsaya ng balat sibuyas? Panit sa ahos, panit sa sibuyas. Panit kayo sa sibuyas. Dali kayo muluha imong mata ba? Suko, hilak dayon. Kamong mga asawa din kinsa ninyo ang relax ra gyud bisan pag ang inyong bana bisyoso kayo. Ta sa kamot. Naiusan ni isa pero ni us-us man siya. Ay di ay. Ana. Mao na kay nganong di man mo relax. Kamo sa mga bana nganong di man sad mo relax sa inyong asawa nga porting yaw-yawana, materialistic pa kayo, pangita ng kwarta wa na diha. Nganong di man sad mo relax kay wa lagi mo mahigugmas Ginoo. Muna diri sa atong ebanghelyo, ang mga wa mahigugmas Ginoo naghimo sila problema. Ang ilang problema ang gibutang gipasibo sad nila sa balaod nga gihatag ni Moises nga mao'y representative sa Ginoo niadtong panahona. Kana bang ang maminyo nga igsuon unya mamatay nya way anak ang iyang asawa,
ang igsuong lalaki nga ulitaw pa mangasawa sa byuda aron manganak sila para atong namatay. Nya doon na kuno'y 7 ka igsuong lalaki o nakapangasawag usa ka babae, nangamatay silang 7, way anak, namatay sad ang babae, kinsa man kuno'y muangkon ato nga iyang asawa kung mabuhi tagbalik ba? Kaya ang mga Sadusiyo, man to sila motuo nga ang patay banhaw sa mas gitudlo ni Hesus. Lingi ay mong tupad ina, mutuo ka nga mabanhaw ra ka. Pangutan ako no, ina mutuo ka. Mutuo mo nga mabanhaw ra ka. Karon, og nituo kang mabanhaw, kinsa man kuno tong asawa nga ang 7 nakapangasawa man, inigabot na dito sa langit, kinsa may muangkon ato niya nga asawa. Unsa to'y tubag ni Hesus? Walay muangkon. Kaya nga naman, wala na may minyuay dito. Wala na may minyuay. Ang kanang kaminyoon, kotob ranas kamatayon, maubita na inigsaad ninyo dinhi ka nang magminyo mo, till death do us part. Wala na. Ighuman anang kamatayon, dili na nimo asawa, dili na nimo bana. Maubitaw ka nang minyo ka, nya nabiyudo or nabiyuda, pwede ka magminyo og usab. Kay di naman to nimo asawa, di na sa to nimo bana. Inig kamatay, muhonong na ng relasyon isip bana og asawa. Og kining mga pari, mga madre, nagpractice nami og patay-patay. Ang saan nga nung ka-practice mo yung patay-patay, di man may magninyo, kay mao man ay kinabuhi dito sa langit. Nya unsaon man sad aron dili ta bakasa, pag-practice ang patay-patay. Pasabot kamong mga minyo, matud pang San Pablo, isipan na lang nga dili mo minyo. Higugmaa ang Ginoo. Nya higugmaa sa nang imong bana o imong asawa sama sa paghigugma nimo sa Ginoo o sama sa paghigugma sa Ginoo nato. Wa man ta higugmaa sa Ginoo nga isip iyang paanakan. Gihigugma ta niya isip igsuon, isip higala. Sige, lingi ako no na imong tupad. Ingna, I love you. Ingna ba? Nganong waman gid mo manglingi ka mong uban? Kay di ka mo higugman niya isip igsuon, isip higala. Naara jud ka anang hunahuna nga kung moingon gani kang I love you, sexual ra gid na siya. Di oy. Di na mo higugma. Kung maura na imong paghigugma sa imong bana o sa imong asawa, moabot yung panahon, matorture ka. Igihan man kayo, siluso o silusa man kay ka. Ug mao na ang kasagarang gugma nga gipuy-an sa atong mga leaders karon. Ang gugma nga gitawag natog self-centered, self-seeking, self-righteous love. Kana bang gugma nga ang akong kaugalingon mao'y magbuot niya kay ang akong gihigugma kwarta man, ikaw dili na gani kanako makahatag og kwarta, taktapo na tika. Mao naron sila na nag-away na, si Saldico, si Bongbong Marcos, si Romualdez, sila Aimee, sila Sandro, sila Bersamin, sila Pangandaman, sila kita pa ng uban diha nga kanabang sila ng grupuha na nag-away na. Ang unit team, Sara, Marcos, na perting Suoras una, nag-away na. Si Attorney Vic Rodriguez, na dugay kay silang kuyog ni Bongbong Marcos, na karon nag-away na. Sila Maharlika, supportive kay na sa unit team sa una, karon sige na. Magkaaway yun. Magkaaway. Yeah. Lain na sad nga kuan be, lain na sang lingi. Ingna imong tupad. Ang di mo lingi ha, iya sa yawa.
Lingiya. Ing na di gyud ti kaawayon. Ano ba? Na di gyud ti kaawayon. Ana? Bisag imo pa kung patyon, di ti kaawayon. Mao na ang mga martyrs, mga santos, giaway sila, gidaog-daog sila, pero wa gyud sila mangaway. Hastas nagpatay nila, nagsigi sila pasaylo. Kana sang gasigig palit og slot? Kana yung tinuod gyud ba nga dedicated kay mo palit og slot din hinato. Dili biya na sila palaaway. Na. Ngilingay mong tupad ina, sige kag palit og slot. Ina. Di gina sila palaaway. Unsa man na sila? Matinabangon, mapailobon, malinawon, nya kontento kay na sila sa ilang kinabuhi. Bisag wa na sila kwarta, wa na sila makaon, mutabang ragyapo na sila. Mao bitaw din hikaron ang akong nasinati, usag yun ka inspiring tungod aning nahitabo nato nga igo tas bagyo, igo tas linog. Kita dinhi atong nga igos linog dito sa norte, nitabang tag mga 16 ka parokya. Karon sad nga kitay na igos bagyo, daghan kay nitabangan hinato. Di amang gani lista diri ato lang, pero wa gyud nato ma-mention ang tanan ha. Taga Bukidnon, ang atong Cebu Caritas, nganhi, ang taga Maya nga Paris, Dan Bantayan, taga Carmen, taga San Remigio, taga Udlot kani nangaigo man isa linog. Nangani pod sila. Taga Medellin, nya ang MSP na community karong ganin karong buntag na pa sila. Manghatag pagyapon sila taga MSP. Ano man makaingon ta nangaigo mamuslinog, nangaigo man sad mos bagyo. Nganong nitabang mamo dire? Kuan lang pa dir, tabang lang ta. Kontento man makatabang, pero kanang wa makontento, adi ginakatabang. Di gid mo tabang. Lain na san og katapusan lang ning lingi, pinakakatapusan na ni ing na birthday man yung father na mopalit kag slot gikan karon hangtod karong Lunes na mopalit kag slot. Kalimti na lang tong niaging mga slot nga imong gipalit gikan karon hangtod sa Lunes, mopalit pa ba kag slot nga moingon gani kang adi nakoin kapalit naman ko last week para to yung birthday. Dunay limit ang imong pagpalit. Dili pa ka martir sa gugma. Magpaka-martir kita mga igsoon sa paghigugma. Kay maura gid nay ato rong gikinahanglan labi na dinhi sa Pilipinas aron ta makasulbad aning dako kay korupsyon. Naay rally nga gipanawagan sa atong Arsobispo Bishop Abitoy ug sa ato sang Cardinal dito sa CBCP Cardinal David nga karon ugma na sila rally dito nya ang ato dinhi Pizza 30 alas 2 sa hapon magmisa dito sa Basilica ikahuman dunay March for Peace Against Corruption ari diri sa Fuente Osmeña. So atong i-encourage ng atong mga kakaubanan o kamo kuyog atong pakigbatukan kining korupsyon pero pabilin gid tang maghigugmaay. Higugmaa ang mga korap, dumti ang korupsyon. Nganong mubadlong man tas mga kurakot, nganong i-mention man nato ilang mga pangan, kay nahigugma ta nila. Pero dumta na nato ang drugas, ang pagpangawat, ang pagkabakakon, ang pagkakriminal, ang pagka malawayon. Ato nang dumtan, pero ang nagbuhat ani atong higugmaon. Mao man ay atong basic Christian principle para sa salvation. Hate the sin, love the sinner.
condemn the sin, forgive the sinner. Mo nay atong basic nga gisunod diha ni Kristo. Maluwas kita na, pero dili gani na tubuhaton, mabiktima kita siyawa. So ang musunod niini manindog ta. Mga igsoon, magampo kita sa kinasingkasing ngadto sa atong maluluyon na amahan ug moingon kita, Dios sa kinabuhi dungga kami. Diyos sa kinabuhi, dungga kami. Nga ang simbahan sa tibuok kalibutan, padayong magsangyaw sa maayong balita sa kabanhawan, ug sa kinabuhi sa umaabot nga kalibutan, magampo kita sa Ginoo. Diyos sa kinabuhi, dungga kami. Nga dinhi sa atong pagkinabuhi matag adlaw, dadon nato ang kahayag sa paglaom ngadto kanila, nga nagpuyo diha sa kangit-ngit ug nawad-an sa paglaom, magampo kita sa Ginoo. Diyos sa kinabuhi, dungga kami. Nga ang mga kabus, ang mga walay kapuy-an, ug ang mga nanginahanglan, makasinati sa Ginoo sa kinabuhi diha sa gugma, ug sa kamanggihatabon sa mga tawo nga nang manggiluy-on kanila, magampo kita sa Ginoo. Diyos sa kinabuhi, dungga kami. Nga ang mga masakiton ug sila nga nanag-antos, makaamgo sa makaalin nga presensya ni Kristo diha sa ilang kinabuhi, magampo kita sa Ginoo. Diyos sa kinabuhi, dungga kami. Nga si Halandong Chupilo kamomot, isipon unta sa Ginoo nga takos nga mabayaw ngadto sa altar sa mga santos, magampo kita sa Ginoo. Diyos sa kinabuhi, dungga kami. Nga ang mga proyekto dinhi sa atong simbahan, pinaagi sa pangama ug paggiya nila ni Santiago Apostol ug San Vicente Ferrer, magmalampuson ug mahuman unta, sumala sa atong mga giplano ug gipangandoy, magampo kita sa Ginoo. Diyos sa kinabuhi, dungga kami. Nga ang tanang mga benefactors ug donor sa atong simbahan, nga mihatag og pinansyal ug lain-laing hinabang, ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto, nga hatagan unta sila sa Ginoo ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi, malikay sila sa mga kadautan ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot, magampo kita sa Ginoo. Diyos sa kinabuhi, dungga kami. Nga sila nga nangamatay, makakaplag ug kalipay diha sa di kaduha-duha ang paglaom sa kabanhawan, magampo kita sa Ginoo. Diyos sa kinabuhi, dungga kami. Makagagahom og buhi nga Dios, dawata kining among mga pangamuyo nga gituboy nga nha kanimo uban sa gugmag pagtuo sa pangaman ni Santa Cecilia, pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Sa
Mga igsoon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo duwaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton ka sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdaya ug paghimaya sa iyang ngalan. Alang usab sa atong kapusulanan ug sa tibuok iyang santos nga simbahan. Mapuangoron nga Dios, bubuhi sa imong panalangin kining mga gasa ug lig-una kami diha sa pagtuo nga gimatuod ni Santa Cecilia pinaagi sa pag-ula sa iyang dugo. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Maala sa kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nagibayaw at tuto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Dios. Away ug matag. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayud nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Kay ang imong santos nga martir si Santa Cecilia sa pagsunod sa panigingnan ni Kristo mihalad sa iyang kinabuhi aron paghimaya sa imong ngalan. Ang iyang kamatayon nagpadayag sa imong gahom nga nagalig-on sa among tawhanon nga kahuyang. Imong gipili kadtong mga mahuyang ug imo silang gilig-on aron mahimo silang imong mga saksi pinaagi ni Hesukristo nga among Ginoo ug busa uban sa mga anghel o mga santos sa langit, nagasangyaw kami sa imong himaya, duyog sa ilang wayhunong nga pag-ingon. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Dios sa kagahuman, puno ang langit ug yuta sa imong himaya, husana sa kahitasan, dayton ang gani sa ngalan sa Ginoo, husana sa kahitasan. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo ang among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon, mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas og mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an og miingon, dawata kini ninyo nga tanan og kan-a, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi, tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag ni ngadto sa iyang mga tinun-an og miingon, dawata kini, og panginom kamo nga tanan, gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo, sa bag-o og tunhay nga kasabutan, ang dugo ngay ula alang kaninyo og alang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo, buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo bumalik nganhi. Aron paghandom sa kamatayon o pagkabanhaw ni Hesukristo, naghalad kami kanimo Amahan, nining pan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang og mo alagad kanimo. Himo ang kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan
Himua nga mahingpit kami diha sa gugma, uban ni Leo ang among Papa, ni Alberto ang among Arsobispo, ug sa tanang mga pari, mga reliyoso, ug mga aktibong nag-alagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan nga niya nagsimba dinhi ug ang nagsimba diha sa online nga mga misa. Himua kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles kang San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, San Vicente Ferrer, Santiago Apostol, Santa Cecilia ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw ang himayaon, pinaagi ni Hesukristo imong anak. Pinaagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya gihatag nganha kanimo makagagahom amahan diha sa kahiusa sa Espiritu Santo ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Amen. Maghiusa kita pagsangpit sa tong langitnong amahan ginamit ang mga pulong ni Hesukristo. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan, hatagi kami sa kalinaw niining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Hesukristo among manunobos. Kay uman ang imong Ginoong Hesukristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tan-awa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay maanaa kaninyo. Manao sa kaninyo. Atong ipaambit ang timaan sa atong panag-inig suunay.
Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Diyos nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Diyos nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw. Kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan kitang tanan nga gidapit alang sa iyang santos nga bangkete. Ginoo, dito angay ang kalawat kanimo, apan ipamulong lamang ng mamaayo ako. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagatuo ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang, ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Magampo kita. Ginoo, kaming nangadasig sa mga balaang misteryo o nagasunod sa katingalahang kamakanunayon ni Santa Cecilia, nangamuyo nga unta mahimo kaming takos pagdangat sa ganti nga tunhay tungod sa pagpailob. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Pagampo alang sa mga kalag nga atong gipamisahan niadtong adlaw sa minatay. O Amahan nga labing maluluyon sa imong mga kamot, among gitugyan ang mga kalag sa among mga igsuon aron mabanhaw unta sila sa katapusang adlaw uban sa tanang mga nangamatay diha ni Kristo. Ginoo, sa imong dakong kaluoy dawata ang among pagampo aron ablihan unta ang mga ganghaan sa paraiso alang sa imong mga sulugoon. Sa among bahin mahupay usab unta kami sa mga pulong sa among pagtuo hangtod nga maghiusa kami sa pagsugat kang Kristo niadtong adlaw kanusa magkatigom kaming tanan
uban sa Ginoo ug sa among mga igsuon hangtod sa kahangturan. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Pahulay nga dayon ihatag kanila o Ginoo Ug ang kahayag nga way pagkapalo magdadaguta kanila hangtod sa kahangturan. mupahulay unta sila sa kalinaw. Amen. Usa sa mga nindot nga gasa nga atong nadawat karon mao ang Dios non nga kinabuhi, divine life, nga mahitabo ra ni kung magsigi kitag higugmas Ginoo o mahigugma ta sa atong isig katao labi na gyud sa ilang pagkamakasasala. Salamat sa nahigugma nato og nagsigig palit og slots. Ang ato karong mga slots mao na ni ang atong grace or God's reward and complete elation niabot ng atong halin og 90,285 ka slots na pay 609,715 ka slots na available tag 100 pesos per slot. Nya do na ni 70 slot challenge na tag 7,000 per challenge, 269 na ang atong nadawat. Ang atong PPSC or Protection and Prosperity of Santiago de Compostela para ni sa ato sabdinhing ongoing nga mga projects nagapintal na taron din sa atong kisame, gi-repair na to ginagmay. Kuan lang ni kanang para lang ni pag-enhance nga di matapos ning tuiga ato ning mapa luspad naman kay ning naong, so ato ning mapa para sa inyong naong ba inyong nang ritokihon. So ritoke lang ni gamay, dili pa ni siya gyud kuan tininood. Ang atong halin iabot nag 64,808 ka slots na pay 35,192 ka slots na available tag 100 pesos per slot. Doon na ni 162 slot challenge na tag 16,200, 174 na ang atong nadawat. Unya ang ato sad nga DPR or Divine Powerful Response para ni sa katong atong itukod og mga balay niabot nag 12,599 ang atong natigom nga slots tag 100 pesos per slot. So padayon lang tag pamalit niini atong pakpakan ang tanang namalit og slot. Salamat kayo. Sa ako sang birthday, salamat kay nagpadayon na nagsigig greet nako unya nagpalit og slots. Niabot nag 674 ang ni-greet nako nga nipalit og slot nya 68 ang challenge katong tag 6,200 or 62 slot challenge. Pakpak na sad. Salamat kay nya padayon mo support sa akong YouTube channel kaning Padriciano Ubod. Niabot na ni ron og 277,000 ang atong subscribers. Mo na inyong tan-awon na ato ng channel. Nya siging view, like, share, subscribe aron mag-anam og kadaghan ang atong gitawag og engagement or connection sa atong mga katawhan diha sa social media. Makatabang kayo nila og nato sabdinhi. Ang Ginoo manaa kaninyo, Manaa sa kanin. ug manalangin kanato ang Dios nga makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Nahalad na ang misa atong padayonon kini pinaagis pagpalambo sa gugma, kalinaw ug panagdait ni Kristo. Salamat sa Diyos.